Nara mong bukid. Ha? Si madam kay nasa bukid. Hi madam. Mukaon kag balanghoy madam? Saging. Yahay kay diri po yan oy, hamugawing palibot. Among payag ay, wa pa na ayo. Balay skanding, perting dakua. Mga pugaran as sa ibabaw. Pugaran. Among manok. Abo atang uban nga manok. Sa ubos wala pa balhin yo no. Wala pa, di man to ubon papa. Matos ako sumanihan. Balik ra ko. Diha ra kay bagnot ay. Ali. Ay hawa naman diri ali. Awan man ni. Matos ako sa manihan. Ali. Hi guys, matos ami sa among manihan. Nagban-uban akong anak. Ali sugok kay para maanad kaning bukid. Mupuyo ka dire? Ha? Nganong di man ka mupuyo dire? Matos ami sa manihan guys. Nganong dili man ka mupuyo dire? Nga daghan man diri balanghoy ug saging kaunon, di ta mapas mo. Napailot piya. Gubang ko ang balay. Nganong di ka mupuyo dire? Gubang balay. Gubang balay? Ito na atupan og dahon. Dili lagi ko. Using na isang piring. Sampiring. Wala di ta di pwede mo agi kay gitam na nagkuan. Batong. Nay batungan dari guys. Diha paingon. Dito. Dito batungan pero papagyapon ni yuta. Muli na ka? Balik na dito ka kay bagnot kayo. Si kurikungon ka. Magkuan sa ako guys. Moadto ako sa manihan. Puli na ko kung anak kay kurikungon niya. Ko kay ana naman ko kurikong. Sa mo kuan ko maisan. Dagan kay kuan ay. Nanurok na ang kuano batong nani mga batong diri tan-aw kani oh. Paingon gyud na didto. Di kuan. Gitam nagbatong sa nagabang. Pero sa ako agyapon ng papa. Dako na kay ako mansanitas ay. Mansanitas man ni. Dili pa nako pa-sprayan kay sayang. Kuan man siya, hawan pa man. Dagko na siya kan. Kay mani akong maes. Ganahan biya kag tan-aw nga imong tanom kay nilambo. Ug ninindot. Salamat Lord sa ulan. Matos ako sa mani. Dagko na akong mani, namulak na. Namulak na siya. Ngay mga manok ni papa. Mang signit ra ko ani sa akong birthday kay ako'y handa. Kani sigurong sunoy kay dako. Akong manihan. Lo, humanagid siya guna. Anak diha. Kana paingon didto manihan ko na. Namulak na siya. Na akong mais. Thank you Lord. Nagulan-ulan siya guys ay. Mubalik nami kay. Matigso tag ulan. Namanay nagid akong mais. Kaluyan sa Ginoo. Dakong grasya. Dagko na siya bunga. Bye bye guys. See you next time. Okay, sugok ta.